Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sandrakan wagi ang kutu amana ussalam makalilintad nakabarakat kapipi aginawa. Masya Allah sama na sisikan o sa Tagaytay. So mamasyal tanong sa giyang kaya darupairan saya. Saya tanong tugulo sa giyang kaya tarakakawan. Ford Ranger. So pagisalam na comment ka no po kanta no makapanalan salam. Masya Allah. Yeah. Yan yung kukulit ang mga wata. Bata. Ano pangalan mo? Takot ako. Takot ka? Sa mga aso daw. Sama na yan na pililitan mo sa giyang kaya Ano po sa? tunay ni subdivision ni Ran. Takot ako. Ayan, Tagaytay City. Oo. Salam kay Zain Ayan Pulayagan. Yang ito. Ako si Warda. Salam kay Warda. Sinabi. O ano sa nananuli? Oh my God. Atatan so Tagaytay. Hindi. Mapegi subdivision ni Rakad na sarili ng Hindi. Ito. bumbero. Hindi. Hindi. Si Dave. Tayo buso tige-tige sa bunso. Shout ka kung bunso, salam ka. Salamat. Yan ako. Shout. Ayan na. Alisa, alam ko si... Salam kay Hindi. Samporon Amal Aslia. Yan ako, Alisa. Sinungaling to. Kataya sa Olivares tayo, Olivares. Tagaytay. Ikaw pala yan. Insyaallah. Ano tanong mo Yesu? Hindi siya yun. Ayan. Nasisinungaling siya. Yeah, Olivares. Aling ka. Tagaytay. Sina, ipin mo. Alam ko na kung nasisinungaling. Isad na mapiapsungan sa yung mga tao na kaya climate saya matanggaw. Tumawa nga to. Ayak siya mo. So, pikuyawan sa Metro Manila na saya kanu pamisita. Ikaw nga maliit eh. Ikaw nga. Saya kanu song Ano? kanyo ke feel lagi yang kaya climate ran saya mapia. Kaya so mga tao miya manong saya Zed, look, Hamburger King. salam sa giyang kaya 20 Burger King. viewers tano sama na ya. Ate so muli ran saya tunay ni tuloy pura. Ayan, kate so kuha ni ran saya. Tunay betul siya ito. Circle lama ito. Ayan. Gi Tagaytay. Salam ki Janudin Sangbaan nagu si Khalid Maradia Paker. Salam rakano ang mga bangsami. Insyaallah tabarakallah. Salam ki Suhair Makabuat Talawi. Ayan sa Tagaytay City. Ito ang Ayala Mall. Ayala man na yun? Ayala Mall. Tayabu at Tagaytay. Sama na yung mga kabangsa na si pumasyal tano. Pasyal muna tayo. Salam kay Alayda Mambuay nagu si
MMB Diamla. Doon. Oy, tingin ka doon. Celebrating mo. Tingin yung mga bata. Wala akong nasabi. Hindi. Kaya sa mga bata ang makukulit. Ako. Ako ano? Yan si Aling Maliit. Waalaikumsalam. Januding Sangbaan. Salam sa nga iya Madam Tanwa si Maisuna Abu Bakar Subu-Subu. Masya Allah. Madam, marani kanu saya bu na turuangan sa sagyangan na mainta dadatu uba saya ke pina sunganu saya. Atang buah kawan lek terus itu na narialik ka. Tuwin nabatun lek di ka so kwa na. Suna Taal Lake. Taal pala. Taal Volcano. Yang ang mga kaiwiran saya na benda kawan. Sa pupnay sa papansa kawan matenggaw. Climate. Ate, so mahilig ko man sa bulalo. Nakate so mga restaurant saya, mga pipi. Santa no susagi ang kanan na Starbucks. Starbucks eh. Ayun no. Giyan kon so Gupan Inopinan. Starbucks. Starbucks yan. Starbucks. Pendayuan na ya. Agi ito pengantan wanto na suldian. Pikilemer kan wanto na suldian. Gi manto bagu-bagu Inopinan sa Tagaytay. Kalangaw taong ko na Taal. Lake Taal. Bye-bye. Starbucks. Bye-bye, Mami. Salam sa giyang kaya pakatatayan na dato si Jamal Salik. Si Hadi Jamal. At kami busa giyang kaya Starbucks saya akuan. Gupanaya Inopinan. Ito na yung nga na Starbucks? Hiraya Starbucks. Gira malop kagabi na kapano aya. Tama ko tarak na pagkalin-linya bago pa kasulde. Yang ay Starbucks saya. So gaya siyang buta no sama na ya oras saya na 2:27. Dadrive pa si Alize. Na nagid ni makapipila saya mga truck pag inom sa kape. Magla-live ka din anak. Hello ka, hi. Kasi Aling Maliit. Aling Maliit. Uway busing. Mapiaso ka kape saya. Tunay ni. Tepengantan wagi yang kaya bagus saya Starbucks. Diba? Kailangan pinindihan. Sama na malalangkaw tano. Lubot tano ay sama na sa kaparkingan. Wala, ang daming tao. Hindi yun. Salam kay Mansawi Jamil, ako si Alaysa Ibrahim. Lagi dia na salam tano na si Muhammad Zain Saranggani. Mga pamilya Saranggani. Salam rakano si Walad Bint. Ako si Walad Bint. Salam rakano san kataya papakaranitan ron din. Atay buso kataya kapakikasin din. Atay naman na makapipila po sa mga tawas sulod. Ata na guys Starbucks. Salam kay Michael Imam. Nakatayag yung kaya bustano. Da salakaw ki Asnali Sarip. Salam markasan tol. Way ba? So di niya kabayaw ba kawan pakapilan na Yan yung sinasabi ko. bandi kawan. Magsulat-sulat dyan. Di siya ko pakay. Pero okay lang ka matago saya. Diba sabi di dyan mag-YouTube? Salam ko mga bangsa tano sa Batangas Tanawan. Lagi di Michael Imam.
So kanta alhamdulillah datano kargni sa giyang kaya mga parking iran saya na tungpad tano ang tano ka masa IPP giyang kaya view niyan sa giyang kaya sulda giyang kaya Starbucks. Hiray Starbucks. Ako yan! Ako yan! Tata. Tata. Sulda. Tama na namya kasulta no sa giyang kaya Starbucks iran. Madagal pa ng mga tarakakuan. At ang mga tao makapipila siran sa kapakasuldiran saya. Amay na ubatan no pakasul na kuan tanong yung suldian. Sulag yung Starbucks. Nababis malay sulad. Pero kapakainda kuan. Makasultanusan na malay kuan. Malay sulad. Sama na nagkikadagala customeriran saya. Yung mga traka kuan. Mga traka makalilinya paglinya nakapark. Kauto sa mga watat ano makukulit. At ang suwata ka na si Mariam. Salam ka Mariam. Salam. Siran sa mga wata, makukulit. Pila tanong siya man? Pila tanong sanda? Alega. Kaya so, okay taon, papuntang palabas. Mapimambog yung kaya tanurera nung siya pipi So, katay yung apilan sa mga abadtano, papunta doon. Salam kay Farhana Sarip. Miyaw na kami saya. Doon na lang ako gusto doon. Wait lang. Doon. Takbo. Malutan ulibot na yung iyakuan. Inunira na pakapipilag yung iyakuan. Mga tao saya. Siran. So, kailangan na katukawan nyo. Limit your stay. 2 hours. Kalilimitan. Sabab sa kada kalikuan, customer na piyaka lang kapira siya, dubu ka oras. At. Kaya dapat makasulto mga petano na trayan tano asilip kuha niyan saya. Naus to kilelaya taal. Auto. Kilelaya taal sa Manaya. Auto so taal amin beto. Papiyaw makasulta no sumambut kakilaitan no pipi agi nga iya kuan nakai pakapilatan no. Kanayaw tanuanan sa pera pendenan nakakuan kagida pakasultiran. Andun si Madam at kilala niyo gina na Madam Amia Plalakaw patatan. Are Madam. Tu na pila ta seo. Pipila. Mia adik sa Starbucks sa mga taway kaya pila-pila. Tamo lusul diyan san.
Salam kay Engineer Paiki Marsar Paik. Lagi dia na si Umpa Ruhan, si Muhammad Hanif Dilna Saro, Masya Allah. Salam kay Muna, si Muna Dima Pangkat. Wayagi boss, talagang pakasagad ka sa apilairan. Pakapipilatan na ka na madidipno ba magana pila. Salam ki Nasmar, akate si Chairman Nasmar Sarip, si Ayla Manamparad, si Normi Timpo, hello ka, salam ka. Hello. Hello. Swata ka na si Mariam, yakalad mambu. Salam. Salam. Sama na yan, nasita no sa giyang kaya ako tambo yan. Tambo sa mga katatagi yan ni kada kalatawa ako makapipila sa manan, makapipila sira. Makapipila sira sa manan. Uy bayaw, mata saya pila. Nakagiyakuan. Mati pinakapakasulira na ba maganggang kagi kapakayad na maunasan sa sul. Punuan sa sul, punuan. Namalaw tanong sa kailangan nagyang kaya suldian. Ate, so kilin yung mga sulad na mga customeriran at tatasiran. Saman nagiya ni suldian, madagal na tawro na usto. Atata nagiya kaya view niya siya sa baba, Taman Road. Usto man buwab kalakaw tagi kaya taal. At naranaw, mape-view. So, mapasang kapangilay sa view. Saya kanu ko pa kaya. Huwag kayong mga wag dyan, ha? So, si ka makauntod, sa giyang kaya kuhan. Si ka makauntod, sa giyang aliw niyan. Lagi na ni Leon yan saan. Enobis mamumada kalap suserap ket kilay-lay nga kaya kuan. Ano 'yon anak? Ano yan? Punta ka diyan. Gusto mo maligo diyan anak? Malayo man yan. So, katatan. Salam ki Wafa Isbi, si Maria Shirley Jing, si Sapia Ali Musa Ampasu, si Muhammad Isa Pangandaman, Jam Guljano, si Sual Paingko. Alaikumussalam, mga katungan na yan. Si Nuraima Makaraya Daluma. Salamat. Uy, Masya Allah. Panganitano si ko Allah. Mapipia. Siya pano Allah. So mga murya tautan. Si Almin Mailaw Ampuan. Si Abu Muhammad. Mata sa pila saya. Si Nuraima Makaraya Daluma. Si Kahrudin Mauyag Makadaag. From Kutaba, Davao City. Masya Allah. Tagi ang mga tao, di siran mo po makatiger na napkilera na giyang kaya view niyan. Oh. Ayun nila mangyari sa akin. Tayo na lang maglaro. Wala, takbuhan tayo. Gusto mo tumakbo? At nalala niyan siya, nasa tanong umiyak ka sulad.
Guys! Makalilit ano pa. Guys! So, banda mapian na putol tano pa siya nga iya live tano. Ka amay na Akin lang siya. uba kiraw tapa kasulagi ang mga pagtano na mag-live tano ko naman para may line wag nga iya suldian. Salam ki Anisa Batundiang. So, prangkom na miss kanwa salam. Alang-ulangwan ng mga bangsami. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.